guys, go mayong adlaw niyong tanan. Ako na po ni si Marlo Aurelia. Welcome and welcome back to my channel. So karon guys, di ami sa Marcela. Uban ko so ang ate na nangumpra ko nangumpra siya. Babasig para amo ko nino. Bitaw, naong ko to ka mga angkot. Mga gwapo o gwapa ning cashier aring Marcela guys, no, napoy mga customer, mga gwapa po do gwapo na Plim, I have one question for you. So we hear Jollibee. If you are my customer, and what is your order, sir? Toy. Ah, Toy. it's not. Wait, toy man aring Jollibee. Jollibee is mga food na ana. What is your order if you order at Jollibee, ha? Toy. Toy, jamay toy lagi ani. Jamo oy. Naman ko. Bata ka bugoy ka, ha? Okay, I have a question. What is your order? What is your order? Ha? Toy. Toy de mo hada. So, hi guys, dami ring Jollibee sa Marcela. Yan na ang mga ate na. Yan na po yung mga customer lain na to. So, mga unsa mi guys. Yeah, pero naghuwat pa mi sa order ni ate. So, kaon na po no. Bye-bye. Ma'am, kisa itong gagawin Sa ilang. Hindi, siguro. Pwede siguro.
Gata. Kugon High School. Hi guys, mayong hapon yung tanan. Nakauli na tarimbay no, nanatare niya. Karyo na po miya tong tagbilaran kay akong magawang igor man po na ngumprag bugas niya amo ang gihato na tong bugon niya. Pag uli na mo nakatog og diretso kay morbasig basig kapoy sa biyahe maong na alas 4han ko nag outro karon niya. Karon dali sa ribibe kay mutan juga na horon dali. Tanaw na mo gagay. Ya. Nay batang kamay rin guys oh. Baby ko. Na court. Na. Mo ni anak atong sikyo na kita mo to. Amar sila. Mama, motor man. Ba. Kart na. Dupa-dupa Rika. Nya, tana guys kay hapon naman ron manglawog na pud ko sa ang pato kay naaman poy sapaw adto moro tiho ang ihatag. Kuru. May ngawa po ng Paskuha eh. Na may bagzo atong Pasko ron. Nga na, bitagay basta December, simbang gabi, mag-uwan-uwan bitaw. Oh, so one bitaw magsimbang gabi. Dana kay nagsubwe na ma. Naminaw ka court no. Ganahan juga. Ikaw ba? Nanganga ba? Tinangangang. Ya, may unsa sa kle. Pwede na mga tatong. Nagsulokso nga. Nagsulokso. Ala, kiat kayo. Bulan sa, kasi mga buhi. Hoy, kiat mo, gagadyo.